Nahimong tensyonado nga misangpot sa pagpanagmal ang gipatumang demolisyon sa usa ka gate sa usa sa mga resort sa Panglao, Bohol niadtong Huwebes, Abril 9. Ang report ni Orchids Lapingkaw. Gisugdan sa lokal nga kagamhanan sa Panglao ang pagbungkag sa ali sa ubang istruktura sa Marilu Resort nga kaniadto mao ang Dumaluan Beach Resort 2 sa Barangay Bulod sa giingong nakababag sa Barangay Road. Gipanguluhan ni Mayor Edgardo Arcay ang demolition team sa lungsod uban ang kapulisan aron masiguro nga malinawon og luwas ang pagpatuman sa demolisyon. Voluntaryong giguba sa mga personal sa Marilu Resort ang guardhouse. Samtang giguba ang guardhouse sa resort, nahimong init ang panaglalis kung angayan bang ilakip ang pagguba sa gate. Matod sa tagduma sa resort, aduna sa injunction order gikan sa korte o gipangayo nilang ipadaplin una sa pagpatuman ang demolition order. Gipasabot ni Attorney Handel Lagunay, ang provincial legal officer, nga ang gate nakahasol na sa agianan ug angayan nga lang nga gub-on subay sa pagpatuman sa writ of mandamus. Sa pagpatuman sa demolition, gisuwayan pa sa mga personal sa resort nga pugnan ang pagguba sa istruktura. Gikatahong tulo ka mga tao ang giingong naangol sa kagubot. So we were finally able to implement the order of the court, writ of mandamus, and ning voluntarily remove man sila sa guardhouse o earlier the other side of the gate. Pero we were able to execute the removal sa other fence nga sa other gate nga ilang gipabilin. Gitunan karon sa kampo sa Marilu Resort ang legal nga laka nga himuon. Sa opisyal nga papahayag sa banay Damuluan, ilang gikondinar o gihulagway nga iligal ang pagguba sa guardhouse sa resort. Taliwa sa desisyon sa Regional Trial Court Branch 49 sa Tagbilaran City nga giingong mipabor sa ilang hangyo, giguba gihapon sa demolition team ang gate sa Marilu Resort. Alang kanila, usa kini kadakong kalapasan sa lawful court order. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.